may bukas. And who are you? Yung adlaw kami tanan. Palangga na muna. Napuloy sa grupo Secure Finance mga siya. Pero Sila SB Mayo, Philippines TV. Dito sila. Para Ay, kamo sayaw skating. pero aso moabot lang. Samot na rin. Panay maka. Bukirada no. Viral din yung TikTok. Man? Grabe si Muy Muy. What if Ayo. Atong istorya. Saan na siya? Barkada man mo. Sa Square. Ako ingam niya. What if dunay may Sa yung istorya mo ba? Hindi na nagana. Biglang maway gini. Kita shout out to idol sa akin. Pinalitan mabot sa May tagmagita ta mo. binuang ito ka. Murag dili na mabot sa parang Gablog ko sila sa Pikas. Si Mamarang Island. Ako, gablog ko sila. Gasulti anay na sila gugma. Babae mga kasiyaw. Wala man kaya ng kaso makalain sila. wala barkada man. If ever makalain sila, wala may mosok ngayon magkilagkas. Dili dulo. Grabe mo sayang. Isa may nakutana lang yan. Yan yung mga kasiyaw mo ni sa cameraman sa Secure Finance. Tropa. Ever og bapo kay Si Muy Muy. bapo na dai siya Ben, Ah, shout out mga kasiaw. Mga kasiaw, mga wakwak ug mga ka-so good. Itaw, no, Shout out. si boards is wala ino comment. Wala pa ino. Og mga kadagom sa course. Mamarang Island is in the house. Paluto dito. karon ha? Paluto. Secure Finance. Especially biyahe ni Kuya Jay, ni Sir, si Al, si Provinciano, si Al, wala ilaing si Al. Oh, subscribe sa Saki J. Sa kay Vibes lang malakas. Maro to ka ba babae? Dili subahan niyo. Kanay ko ato. May kukuya kay ng mga wan. Nabundak man kami lang. Wala, pangduklon na ako ron. Matay mo sulasong tamay. Alam tag na rin ako. Ayaw ko nga no paglantaw hari. Karon, Allah. manglakaw na po. Hoy kani bang irik ay pasag. Bakal sa tuon. Wala na pag continue. Uy masalibuhan ning irik kano unra mani. Kano unra mani irik. Na. Ibutang ni, di ba? May na may kulungan ninyo manok kadtong ko boss. Kulungan mo. Oh. Kaya dito na. Kakaliyab ko. Andun me. Kay kuan. So kaning atong sugilan mo nga panag. Magdala ko tangkong ugma. Kasi Ulay ka mana. Na na-update niyo. No. Kasi na bakante. Dahil tangkong dagay sa balay dahil dala ko ugma. Pops, sa pag please. Wala isa niyo may. Liko sa scary. Lechon manok ko kuan. Baya. Baya. So what's up mga mga provinsyano siya? Mulusok ni kuan ni. Ani kilyo. Ani lang nila. Rizel. Ha? Di matamatag sa. Anang hanira. Rizel makalaging. Shout out ni Ma'am Tess SG Vlog ug si Rysel Makalaging. Shout out. Ang pinaka handsome nga members Secure Finance. Si Inday Muima. Sila na ako nga Sa may ako mga Israel. membro mo sila mga saan taon nyo guys maot naman Guwapa siya. ang taon na mo-visit rin yung kuhaning channel ang taon ako mga comment tali maot pa ko comment mo kuhan wapo ko para may dags ko diya bang name mo El Salvador Beach Park. What's up, Kalay? Pa-shout out sa Kalay. Guwapa. Resort ang restaurant. mga London matani Kalay. Ay, gato tawa lang gid. Shout out. natangatag na mga salita na ako mga inani ko basta kay nakaisalita mag inani ko Nang magabinayo. dili rin sila Berna ako po Shout out ni Rice. Dara si Berna. Kalay. Staff sa Cebu Waterfront. City or El Salvador. El Salvador.
Kalay. Bilisan na ko shoutout sa buwak. Ang malaki shoutout. Sa kaya dyan? El Salvador Beach Road. Nagpati kay kumpa. Hey Brands, Buwa kayo na ito. please subscribe. Mamarang Lawit Island. kay ang kamera gad kay magwapo tao. Mo samot ka gwapo. Labing bagay ako. Oh, shout out di ay ni Rising Makalaki ko. Rysel Makalaki. Basic niya nga, Passive niya sa El tuyo. Salvador Beachfront Resort and Restaurant. Kasi silang busing. Ay, Hussein! Ako. Hi! Kinigit si Rising super. Inanak na mga kasiyaw. Biyahe ni Kuya Jay. Walang nahimo ng Gawas sa gidi ang pagkabayot. Sabak na niya sa Papi Board. Ipakita mo Nabayot na siya kisabak niya sa Papi Board. Inanak siya ka supportive kay Papi Board. Ano? Patay. Kung magdarong may kami duha. Ikat na uy. Magalusulus ang daro. Ang ikat na eh. Kung kasi makabunot sa lugang sa lugas mais nga pula, mukhay mo. Mahing daog sa repa. Paps, matay na babae ka, Paps. Digin magmahay mo tanang barkada na ka. Katilaw niyo. Maglapay na babae. Digin magmahay ka. Katilaw niyo. Bigaw kayo. Busted, gini silang tanan. Shit na ba? Pumatay laman ko din mo. Makatilaw na. Daniid daw si titing nila. Kaya may lang gisgutan. Para nagladlad naman kung sila. Lamisa. Daniid daw naman si titing nila. Rabbit si Moy mo. Daw kabuo. Ayaw pa ilan kul. Cute guys. Comment ko to niya ba? Ayan. Ang ipulitag. Labing kay ang rabbit. Video may tagdi ka mailad na ko. Mapupansin Ikaw, matagaw pa ang salang balay. Salamat sa akin po. Abi kong dragon nga. ninyo. Pakihat mo, dali katumaw nitong kamera. Kapag nakita ka, Wala siya. kalit kong Palipas. Oras pa. May bago ko mag-impin. Idol. Bubong. Bernadette Bubong Vlog. Ang isa kami secure finance. Nanay may mga paps. Grabe mo dala sa iya. Roll. Basta tunay na lalaki. Lalaki ito. So, sa I hope na katamahan na siya. Ayun, kung satisfied sa akong challenge sa inyo. Sa mga followers. Please subscribe. Papi Words. Papi J. Atange guys, atange ang love team ni Papi J. Sa TV. Bye-bye. I-search naman ninyo mga kasiyaw o Papi J ug manaa i-subscribe ug mawala ayaw. Papi J no. So guys, support lagi sa mga supporters na ni Papi for Salamat kayo sa tabi Papi J. Please subscribe niya. Kasi mo mo. Secure Finance member na ha. Mabaligot sa mga supporters. Si Bubong, Secure Finance member gapon. Hindi lang ako bumili. Ano lang mga simple? Papi Boards, Secure Finance member gapon. Papi J. So, Si Mayong, Secure Finance member gapon. parting words. Kasi tawag ka na tanong. Si Brad, Secure Finance cameraman. Closing program. Kung galaon ko nga sa tamang mga supporter na mo. Okay ra pud dili. Meeting, Secure Finance Ilampay mo member ka gapon. na ilabi na karon nga. Ako naman, mayroon ikaw. Yun sa deal. Mamarang Island. Kumatay ka. Pareha na. Adapted. Ang director sa Secure Finance. Si Sir Dan. Bitaw. Ayun na, hindi ko gila. Edit. Upload. Bitaw, dagang salamat. Salamat kayo. Dagang salamat. Galibog na kasi ng kamera mo to ba? Dagang salamat inyo mga paps. Please subscribe na po. Daghang kong salamat ninyo. Kamusap na Uban-uban ka na mo. Amo ang vlog karon. Celebration ra gyapon. dalaan ko nga. Kaabot ang mga vlogger dire. Extend mo. Sa vlogger. Maraming Island. Ako igas. Kaya DJ. Ato si Pichano si Aw. Muna yung mga adapted sa Secure Finance kami tulo. Ano ta kay I want Tulo for ka vlogger. Mga sila tanang. sama-sama tayo nga. I-vlog mo din. So karon mabisa din na tamo niya kung putin kay kanito pag uban may kumanan kanito pag tabi. Kusan kanyang tanan.
maayong God bless you. Pero